sa atong pagpangalawat, palihog hulataw na ninyo ang atong mga lay ministers nga nagdala og parol, una kamumuhimo og linya tungod kanila. Palihog manindog. Magampo kita, Ginoo, malipayon kami nangalawat sa imong lawas o dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagadaig sa bulan nga Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Kini among gipangayo, piragi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Nining dakong gasa sa bagong tuig, atong daygon ug pasalamatan ng Ginoo pinaagi sa masipang pakta. Ato sab nga pasidunggan ang mahal nga inahan sa Dios, ang mahal nga Birhen Maria, kang kinsang kapistahan atong gisaulog karon. Tuguti usab ako mga igsuon sa pagpasalamat sa atong presider sa Santos nga Misa, si Monsignor Ori, uban sa mga kaparian nato, labi na ang atong magwawali, si Father Yoli, unya ang atong mga lay ministers, ang atong mga igsuon sa pundok ni Pedro Calungsod, nga mao'y nagdawat sa inyong mga halad, ang atong mga seminarians, ang atong mga sakristan, ang atong nindot kayo nga choir, ato silang pakpakan silang tanan. Unya mga igsoon, ato lang ipahibalo, palihog pahibaluan ninyo ang inyong mga kapamilya, kaigsuonan, nga ang atong schedule sa mga misa ugma, aduna kitay misa dinhi sa simbahan alas 6 sa buntag, unya sundan kini napoy misa alas 8 sa buntag, unya napagilaing misa pagkahapon alas 4:30 nga sundan dayon sa prosesyon pasidungog sa mahal nga Birhen Maria, no? Unya mga igsuon, sa ngalan sa mga kaparian sa Hagna, kami mo timbaya kaninyo Happy New Year. Unya manghinaot mi nga kining bag-ong tuig mahimong mabungahon, malambuon, malinawon, malipayon, mahimsog para kanatong tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin ang Diyos ng Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na nato ang Santos nga Misa, dala ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo.